salamat. Mali ko kaligo. Fresh na kayo, fresh. From the pan. Magkan cross mister na rin. Mag-peace po ko ta. Ito i-update ito ang status. Oh my God. Saan na yung bahay ko eh? Po sa Facebook halos wala ka may pante. Kita pa ng milit nga lagom kayo. Ang sampai pa sa nagmamamawa. Opo lisig mama. Ma! Kung saman, sino nagmamamama? Tutoy ka? Manangit ko ba? Mag-basketball mira sa kumigo. Diyan sa pikas barangay. Pagpuyo ay siglaag. Gabi na. Ay mo ilawag, giloto ni mga diha. Kung ganahan ka mo laag, pagluto daan. Pero sig mo ulit tayo mong paparon, gutom ka ito. Paglimpyo daan, hugasin mga plato diha, paglungag, paglutog sudan. Tanan, buhata, or makalaag ka. Sabat, paita. Manami tagtarong kita suktan. Tagmulaag. Kaya pagsugo. Suguon, bagulbulan kayo. Kami sa una, suguon misang mong ginikanan. Sus, gatagan kayo na eh. Bako sa bitay anang sagbayan. Pero kamu, yun may kahadlok. Sige no bagulbol. Way kahadlok sa mga ginikanan, way kaluoy. Mga ginikanan, sige na, buktot ang trabaho sila. Kaya sa yun na lang ginikanan. Pagkaway ay. Pakita pala akong inahan ay. Sige nag-Facebook diya. Pag magligo, Facebook. Pag mag-Facebook, katulog. Ang lugasan rin, yaman ng trabaho unta, kaya siya inahan. Sige lang lingkod noon. Salig lang ko siya. Anak. Ayo. Daliw na ako nagluto kay. Para makaabot ko itong itagay sa mga barkada ron. Lami na ba tagaya to? Kaya yun yung inahanan eh. Sige lang Facebook ka na yung cellphone. Chismis. Pero magtagay mo sa mga amigo ron. Alam niya na. Hindi pa yung mama niya ron. Lamit ang luto. Alam niya na yung... Alam niya. Pwede yan daw eh? Doon ako manatanan, managluto, managlungag, managtutog sudan, managhugas ang mga plato, limpyo na tanan. Ito na ko. Paghukay na niya, kaya mga ata. Una na tagkaon pa nila, kaya gigutom na ko. Dali, ay sige reklamo. Lead me, Lord. Lead me by the hand and help.